Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot samahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong isgutan ang unang bahin sa paglakaw sa dalan ilalom sa gugma uban sa ikaduhang sugo. Ato nang natagaan og pagtagad ang unang sugo nga maoy mohatod kanato sa pag-ila sa Dios. Tungod niini, mas molalom ang atong gugma diha kaniya. Niini nga takna atong sugdan pagtagad ang ikaduhang sugo nga iyang gisulat sa papan nga bato. Kini mabasa sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 4, 5 ug 6 nga nagkanayon, alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit kun diha sa ilalom sa yuta kun sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako si Jehova nga imong Dios. Mao ang Dios nga abughuan nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo ug sa ibabaw sa ikaupat nga kaliwatan sa mga nagadumot kanako. Og nagapakita ako sa mahigugmaong kalulot alang sa linibo kanila nga nahigugma kanako og nagabantay sa akong mga sugo. Usa kini sa taas nga mga sugo nga anaa sa napulo ug daghan ang nalangkuban niini. Apan ato kining susihon sa hinay-hinay niining atong programa. Ug atong lantawon dinhi ang gugma sa Dios kanato ug sa atong gugma diha kaniya. Nining ikaduhang sugo, siya misugod sa pagsulti alang kanimo. Usahay ato kining malabyan tungod kay moderitso kita sa punto nga nagsugo siya nga dili magbaton sa mga linilok nga larawan. Apan dako kaayo kini nga gibugaton ang unang mga pulong nga iyang nalitok. Alang kanimo. Wala siya misulat alang kaninyo. Pasabot, usa ka personal nga pakigdugtong alang kanimo. Ang Dios adunay personal nga paglantaw kanimo ug kanako. Imo ba kanang gibati? Imo ba kanang nasinatian? Imo ba kanang nahuna-hunaan? Kung atong tagaan og hulagway sa karon, malipay ta kon ang presidente sa atong nasod mobisita sa atong syudad og mohatag og pakigpulong. Pero mas malipay ta kon aduna siya'y lahi nga pakigpulong sa atoang gamay nga grupo o kumpanya ikumparal sa pakigpulong niya sa tibuok nga katilingban sa syudad. Apan, walay makalabaw sa imong kalipay kung iya kang personalon pagduol og makig-istorya siya kanimo. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong hinumduman nga ang Dios nagahimo sa personal nga pakigpulong kanimo ug kanako. Kini nga pakigpulong nagpasabot nga aduna kitay personal nga pakigdugtong diha kaniya. Kung bation nato ang labing kalipay sa dihang mahitabo kini kanato uban sa presidente sa nasod, labi na gayod nga kalipay ang angay natong bation tungod kay ang maglalalang nato ug ang Dios nga labing gamhanan nga atong nailhan sa unang sugo mao na gayod ang nakigdugtong ug nagapamulong alang kanimo ug kanako mismo. Busa, dili nato kalimtan nga atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Salmo 119, 105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon. Og hinaot ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon. Hold me closely to His side with love and strength for each new day.